Kinahanglan ta maantigo pag-ampo, kinahanglan maantigo ta pag-abli, pagtahan sa atong kaugalingon diha sa Ginoo. Kay mga igsuon, walay problema, walay suliran nga dili masulbad diha sa pag-ampo. Walay kabugat sa huna-huna o kasing-kasing nga dili mahupay diha sa pag-ampo, kay ang Ginoo kana ang atong gisumbungan sa tanan nga atong gihambin sa atong huna-huna o kasing-kasing. Na ay higayon sa atong pamilya, sa mga relasyon, sa atong kinabuhi, nga dili ta pwede musulti niini, nga nakasa ka, nga nasayop ka, nga nakuwangan ka. Ug imo ning dadon sa imong konsensya, imo ning dadon sa imong alampatakan, imo ning dadon sa imong galamhan. Dili mahimo nga hangtod sa hangtod imo ni siyang bitbiton. Dili mahimo nga hangtod sa hangtod imo ni siyang pasanon.